Usa ka dakong billboard sa Davao City natumba, sakyanan ug mga establishmento na danyos. Aning report ni Argel Relator. Sa kuha sa CCTV sa usa ka car display center sa Quimpo Boulevard, Davao City, makita kining nakaparadang puti nga van ug usa ka itom nga SUV nga nibalhin og parada. Taod-taod migawas ang nagmaneho sa maong SUV. Human sa duha ka minuto, dunay natagak ug mitabo na ang tarpaulin sa lugar. Natumba na di ay ang billboard duol dinhi. Nasay katong ulan tapos kusugay ng hangin. Tapos naay bakal na gamay nahulog. Tapos muna to sunod-sunod na. Perting gubaa sa puting van, human na datugan sa bakal. Nadanyo sab ang atubangang bahin sa atop nga napagan sa pagkahagsa sa billboard. Naanghilan pa sab kuno ang nagmaneho sa SUV. Kinsa nakagawas pipila ka minuto, una nahitabo ang insidente. Matud pa, mikabat sa tunga sa milyon ka pesos ang nadanyos sa car display center. Sa aerial footage nga kuha sab sa maong car display center, makit ang naigo sab ang usa ka dos andanas nga establishmento kung asa nadanyos ang konkretong pader, atop, window glass, ingon man ang mga baligyang mahalon nga suga niini. Dili day kini ang unang higayon nga dunay nahitabong nahulog nga bakal gikan sa billboard. Last year, gitawagan na namo ang kwan sa billboard na ingana na bakal na nahulog. Ipacheck ang ilang wala man sila kanang wala sila action bitaw ingana. Tapos ang unit damage pa kay na wala na bayaran. Wala. Wala na mihatag og pahayag ang representante sa United Neon Media Group nga mao'y na nag-iya sa maong billboard. Apan misaad sila nga abagahon ang kinatibuk ang danyos. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao.